DXDC RadyoMaN Report. Kasama, aduna ka bystander sa pagpili og tindahan, ilabi pa kung pagkaon na ang hisgutan? Miani og pagbatikos ang viral video ni Facebook user Alvin Lopez diin makita ang aktres nga si Andi Eigenmann nga nagsigi og pangalot sa iyang bukton samtang ga-serve og coffee sa iyang customers. Usa ka netizen ang nakapansin nga aside sa iyang pagpangalot, naka-sleeveless lang kini og wa pagyud makasuot og hairnet. Laing netizen usab ang miingo nga she looks untidy og ang pagpangutkot niya posibleng makakontaminate sa pagkaong iyang giandam. Di man kuno sa pag-inarte, but this is about food safety. Apan dun sa pipila nga mi-justify sa aktres, specifically sa iyang suot nga sleeveless ug kini tungod sa isla o beach kuno ang lokasyon sa iyang tindahan. Idugang pa nga wala man sab daw niini gipangkutaw sa kape ang kamot nga gigamit pagkalot. Factor usab nga gabi na ni atong tungura, busa nang gawas na ang mga lamok ug posibleng napaakan ni atong tungura ang serbedora. Guilty usab si Lopez tungod na bash si Andy sa iyang video. Iyang gipaklaro nga wala siya intensyon nga daotan kundi nagwapahan lang gid siya kang Eigenmann. Wala gani kuno niya napansin ang mga napansin sa uban o gihangyo niya ang katawhan nga hinay-hinay lang sa mga pulong nga buhian. Mga kasama sama sa comment ni netizen Mita Lai, dili man perpekto ang tao apan kung pagkaon na ang hisgutan, ilabi pa kung kini ginabaligya, kinahanglan gyud nga i-aplikar ang proper food handling. Hygiene is a must ug hinaot nga i-take ni Andy ang mga criticism constructively. Sa ingon, makuha niya ang customer satisfaction ug mas mapalambo pa niya ang iyang negosyo. Alang sa DXDC Entertainment News, RadyoMaN, Juna, Sombito, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.